Babae ng panahon na. Ano man? Basta nalagay anak. Hindi. Slaob yan. Dito sa loob. Piti yan. Oo ba? Oo. Nalaman yung sa pre. Bisag karon pa. Di pa ko litaw. Damay bilya ni ron. Ikaw, karya, babae mo ka. Piti no, sanay kwarta sa. Laki. Depende ron sa babae. Ha? Hindi dipindi. Panaon kag kwarta nga. Bagga pa sa ilong. Di ko mahal ng kwarta lagi. So di Ang ka ako ang matinta? kayo Nadabaho ka para nay. kwarta. Isbog Basta. gini. Katulad rin. Wala mo na kwarta dayon, di pa na mo Sa kabaho. istorya. Ay, di ko anay. Di na ko anay lagi. Aguan na to sinod ang singot ba? Di na pinaspasan. Ha? Wa am na grasya na pinaspasan. Every sugat ang laki binga. Ako ing nang igugmas ako. Dili. Kwarta niya. Ingon mo nga. Ilan na kwarta di. Tanan, gusto mo yun na ada yun. Abati kayo kay abi na lang. Kita ko yung kwarta ba yung akong gusto? Di ba yung gusto? Ako gisaon na gid. Miss ko mi. Suman. Lugay mi atong babae ba padung na uli ba. Oh. Ngit-ngit man. Boret. Dai. Minaw na. Oh. Pati bulak-bulakuhan mo doon. Ah. Kaya nga ni mo dai. Boret. Ikaw sa niyo kay ba padung na uli. Oh. Debel yo. Tikal. Nungan. Oh, no. Maglaro ba kay? Tapon day. Tapon man. Yo sige sunod. Tayo tiyan bihana lagi. Kasi to sa si. Wala bilir. Next na nga ni mo day. Hapit man ta na naabot ali. Kung nga ta nyengit. Ya, stop ko nga nawa. Tungod pagkabulya ko. Oh, what? Oh, tikal. Kapanding kwarta. Oh, lagi. Hey. Hoy. Hoy! Nasa Di si. ay magkakita di ha. Ya ako yung regon. Nasa tapat na ako. Ay. Amo lagi ko anong parte na kwarta lagi. Di ka na babae sa kanto? Ako gilakaw dito sa Bigas Barrio. Ikaw dugay mo ka. Nasa yung Na gilakaw. basa oh. Na basa pre. Bali. Basa. Ikaw dili ka bukuan. Apas ka kayo nga naabot magangari nga. Ikaw kung gapas wa ka. Ako gapos kana mo ko dito sa tuwa. Ano May tuwa? wa dito. Basa pre. Awa. Kanila tanawa brief na kay Bali. Wala bali ang brief. Wala Bali ang brief. Basa rin. Basa no, basa. Singot man, singot. Bantay ka lang to ha at balay. Dingin ka ha. Awa, binaw. Kasi ikaw rin ka ba magsilos ba? Share. Ayo ano boy. Kasi lang. Ha? Awa? Ang atong tawag is Han. Yakarog lab ka. Hello! Ano kayo? Sayo po. Han. Ayop. Isa slab. Saba kaya magod. Awan. Kita slab. Awa. Sige ko tinulog isa slab. May kwarta. Tanawa na, tanawa. Yung banda. Kisa slab ha. Sayo puno kuno. Tanawang buga Kaya na. magulang nga sige. Mahuha. Kaya paminaw kay si Karya, muta na pisang slam. Eh, Ang Karya. Han ka, ano niyo ka lab? Kaya gitawag ko ni mo lab. sayo puno kuno. Na mangyati ani ron. Bulabog ta ni. Tanawang lubutan na, basa pa. Klaro kayo. Taruha ha. Ang brief hangin pa. Parehas lab mo, ibag mo Sa ka. ano usok mo eh. Pasiplet siya ako ano pinano. Maruag buong. Okay pa dan. Yan na sa'yo pagkatawag na ko. Baka pa dyan dyan. Ano man, Maglog din ba patil? Kasi may kaya ka Karyaw, huwag magitan mo. Suba ano ba dito ko sa Bigas Barrio no? Tari ba sabong? Kung saan nga itong sabong? Dami kay Nari sabong ron, dako ka sabong. ano ay? Ano na? may pagkatari Ate, bubuang ay. yun. Pero tigil tari diri mo no. Okay, Tari, hindi mo gitawag tari. sa ko. Lab. Yahan ra ba ta? Labhag ba ngagi? Labhag. Pero tigil ang labi as tari ni mo Sayo to. Ah, kapa ng buga na, bagong buga na na. May sayo, takton ba? Balik kay Spain. Isang res love. Labhag. Kisas lab, kisas lab. Klaro na lab mo. Kung doon na kay lab, magbuwag na lang ta. Ano man? Pero kana si Piat gamay kayo. Si Piat kay kamo bakil na kanila duhara. Dapat mo tanigi ka masipyan. Mamang may tiili mo, daan ang usa. Hinayal mo. Ako ning tan-aw dito. Hinayal mo ba? Kita na say magtari sa ato. Tari ano ito? Na, pagtari mo nga to. Na, bahog ka na mo. Lubot dito.